أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا وسيدنا ومولانا أبي القاسم محمد اللهم صل على محمد وآل محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين Salamun alaikum jami'an wa rahmatullahi wa barakatuh. Mga urip na wallah, ipende yung tanong yang kaya bicara. May pantag ko di tanong di kapanutula ko mga padko kalbihan o pamilyaw Nabi. So Ahlul Baytu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kaan di mangdagda o mga viewers tano o ino. Mia pato tarakatano so kaparati at tanukiran nagu kabube tanukiran nagu kaunuti tanukiran ino mga de di tano maribat amay ka salakaw ang mga tao ay nunutan tan wari dato sa lumasa agu dato atuan. Ha? Uway. Paganero nagyang kayakuan na hadit niya panutul miya kapon kaya kanya Al-Sharif Abu Muhammad Al-Hasan Ibni Hamzah pianutul rak na miya kapon kaya kanya Ahmad Ibni Abdullah miya kapon ki amay na dato Ahmad Ibni Abdullah pianutul yan na miya kapon ko amayan miya panutul pianutul yan na miya kapon kaya kanya Daud Ibni Al-Nu'man miya kapon ki Amro Ibni Abil Meqdam miya kapon ki amayan na pianutul yan so Al-Hasan Ibni Ali Yesus kedua imam alaihi salam na pitero yan sa tao kababayan kami niyan nagutabangan kami niyan ang gulalan ko barukan yan na gusto dilayan na may pagpadami ko kataguan na kami sa surga. Unagu sa tawa kababayan kami niyan ang gulalan ko puso yan nagu tabangan kami niyan ang gulalan ko dilairan na sisiran kita gusagiang ko to mas mababa adar pa pamana mas kababayan nagiang ko to akuan katataguan ko mga Ahlul Bait mga Ali Muhammad na giang ko to atikin manay tao, kababayan kami niyan ang gulalan ko puso yan ugay na dinian na barukanan nagu dinian na teroon dinian usaran so barukan yan nagusto nila yan na pagkasurga mambu ugay nasiskan yang kita usaging uto pa ordinarya darpa pama naging uto kadaglan darpa o mga tao sa kwan surga kung makalilido pa ma mituturuay na piya ka pupangkata agyang ganano pa surga nagyang uto kaya pa ka pupangkata yan na mambu papantaganun na Ande taman akia panaguntaman ka ko kaya payagang ka kaya guping ka ko bubaya ka ko kuan.
pamilya Nabi. Sa nakikusar so ay pantagitindang nagarungaw. Ay pantagikindang nagarungaw. Ha? Kauto. Sa Jamia Ayan ko nakatiro Al-Hasan ibn Ali alayhi salam na sa tawa kabube ang kami niyan, ang gulalan ko puso yan, nagutabang ang kami niyan, ang gulalan ko barukan yan, naguliman yan, dila yan, napadami ko darpa ami sa surga. Malaw to ako privilege. Papa man ay siringan ka na sunabi. Yang utop man natawa kababayan kami niya ng gulalan ko puso yan, natabangan kami niya ng gulalan ko dila yan, na mas mabubae kuan darpa. Yang utatawa kababayan kami niyan ang gulalan ko puso yan, ugaid na di niyan usaran so barukan yan na gusto dila yan. Seko upama na kapugugupin yan na kami na ketago mambu baka surga mambu ugaid na siskan yan ko surga kalilid Sarbo. buwa salam ya ka surga buwa yuto kuan Nag-apel sa ngamin. iman to nagyang kaya mga siya na ano mambuwa kuan so puso yan, so barukan yan, so dila yan, napalayan yan din pa man na pag-usaran ko kuan. Paman na din yan di kapanagunta mane o ande manaya ikasabuti ko tindig o pamilya na bitan wa Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yung nga tindigan na yapon. Anto na tindig ka? Ha? Pagkaraw ko magulo na kung pagkaraw ko matay. Sa kaya. Ay, mga kuan. Bedug. Pantagusag. Koto pa. Pantagusag si ato. Nana gila Reparado ko magulo na reparado ko na pasya na pasya. makaw masu Imam Muhammad al-Mahdi na inshallah na you will be tested. Katapangan sukuan. Manusia Muslim. Did na problema san. Diyan ngayon pa mahadita mi aloy tanong na hadita ya pamana malunian na bigan sa rayaga nagyong utakatiro nabi. Mi aloy ko mga kitabu ahlus sunnah wal jamaah tigo nabi yung utamya kaysa na tutunduan niyan so Hasan Agus Hussein kakaptan niyan so Hussein sa Hasan sa kawanan so Hussein sa diwang tutundog no Fatima na gusto ali alaihimussalam na tiging umadakla tawa sa tao kabobeen niya nagyang kay dua nagukabobeen yan sa tao kabobeen ako niyan nagukabobeen niya nagyang kay dua nagusiya mayran nagusi inairan na may pagpadakan ko darpang ko surga. He will be at my level on the day of judgment in paradise. Agyan gaya hadita miya kapon ko Al-Hasan ibn Ali na malunian bigan sa rayagan. Ano pa mga tao agyan ko to kapugupiran ko Ahlul Bait na puso katero nagubarukan. Ano pa man na puso agu katero. Ano pa man na puso na dinumpad-sukuan. Galabag na gusukuan na katero na miya ka po pangkataw to. Gina ni ditano di panabnara na paletanod na kay mabaloy. Kasangkapan ko di kipanulunan ko benar. Diyan kaya pa liniputan na piyagma kalbiano pamilyaw nabi kaya nugyan kaya madaklataw na dilan kebayan munot so pamilyaw nabi ka paganayron na dilan katawan ni kalbiano pamilyaw nabi. Piyagma kiran so mga katero o nabi mi pantag ko Ahlul Bait. Nagu di petero no mga tao matauron agyan kaya mga ayat sa Quran na minituron para kukuan. Kalbiano pamilyaw Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Salawat. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Mareg deu, ari mareg eh? Marek, inshallah. Yang uto pinakatero Nabi.
kababayaan niyo sa Allah sabab ko mga pagpara ipaguyagin na kano na kababaya ko niyo sabab ko babayayo ko Allah nagu kababayaan niyo so ahlul bait ang sabab ko babayayo na kano ha pamana di ka pakayabang kabilaga so pamilya Nabi ko Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kau ngulaw lang anan na ginan din pa may karibat ka kaya pamana kapakaya kadidag manusia agian ko to di nga di pangambilagan so daradat ay nibegayo Allah ko pamilya na binadingga kuan di nga kiran imbagay kasala ko pinapamao ko para pambigan ka duwa so di nga kiran imbagay sukap na rin nanto na i-komentiro Gitu ni ko ano pamana gitu ni kaya bilagirang ko to. Uwa. Na tomya naman bugyang yung mga katiru Allah. Ege pa kasurga ng mga tawa kwan. Miya marataya. Apkubuya pamanap kubuya nila sa pamilya Nabi. Na mabuo pa kanara ka ng mga tao. Kaya taguan sa rarang ito ko pamilya Nabi. Na ay panagpamakyaw nutan nila na mga tao miniki tidaw ako pamilya Nabi. Yan kaya ako na bitira tanuman to abubay ako ahlul bait. Na pakay siya bada mababalo ya pasudan yan ko Quran. Na marutano anduda na giyang kaya ako na kitab wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wah. Laman nagyang yakatiru Allah Giyang kaya chapter 42 of the Holy Quran Surah As-Surah naipunta no sa giyang kaya ayah number 21 anto na yakatiru Allah baadan mga sandugu iran anto na giyang sandugu no sa riyak ini partnero sandugua dato sa lumasa maranawa sandugua owa ayakatiru wallah natigin na a'udhu billahi minasyaitanir rajim ayat number 21 tigin na lahum syuraka syara'u lahum minad dini ma lam ya'dham bihillah walaula kalimatul fasli laqudiya bainahum wa inna dhalimina lahum adabun alim lahum syuraka syara'u lahum minad dini ma lam ya'dham bihillah walaula kalimatul fasli laqudiya bainahum wa innal zalimina lahum adabun alim. Baadan ang mga sandugu Iran. Sa kudwa yan. Napitiin sa rin na sandugu. Ormi din na ko armiya ko. Ha? Pa naman abo siya niya na jangan napat yan. Paman nakapakaya emranaw niya na baad no pa ang mga saling gugupairan. Uli na kuwan sa kudwa yan. Ha? Dito yung kuwan yan. Ibigay tayo nagyang kaya kuwan yakin niya kuwan na guru alim. Baadan asan dugu iran amimba alkiran ko ukit. Aso di suguan sa kanyan wallah. Ba aya suguan wallah na aya paman na pagunutan na sadako ko ahlul bait. Kapan ako tumananan? Bumimbel so Allah sa syariah. Ayaw pa mapakapungunda to nun. Ayaw pa mapaka-implement nun. Pakapungulalan nun na mga tawa sa lakaw ko mga tawa miya pili wallah. Na basta ang gulaulan na to na mimbel wika sa limbut di man ako to. Baadan ang mga sandugu iran amimbal kiran ko ukit
aso di suguan wallah, di suguan sekalian wallah, na udah sukatero kokoman, na miya kokom siranden, na mata na sumanga darwaka na adun na bagyan niran, siksa amali pedis. Itu, ha? Marag na yang kaya Islamic law, Sharia, na tumindu suwalda sa mga tawa para tikay nun, na baka din na anto na ini sa lakwas yung uran ka. Di nga pagunutan naging uta mga tawa inalo yung nabi su mga kalebihan niran. Pamana anto na kekuwa aguna o kaparataya kababaya kaunuti ko pamilya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Salawat. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil faraj. Gopiad no pa malakad ta na kagi mas importante ka pininto mga kwan. So pada pinayawa. Na aya number 22. Surah Ash-Shura. Tara dhalimina musfiqina mimma kasabu wa huwa waqi'un bihim walladhina amanu wa 'amilus salihati fi rawdatil jannah lahum ma yasha'una 'inda rabbihim dhalika huwal fadlul kabir. Miyalip man naging fadlul kabir, ha? Kailan nga so mga darwaka ikaalkiran so pinggalabakiran agyuto na pakatanakiran. Antag yung ta mga darwaka. Kuminwa sa mga sakutu wallah. Kuminwa sa ukita kapag natawa de bagi wallah sa katantuan. Dan yang kiran subuh. Tuan. Beden na opamana tumata na sulala na matitu na beden miya nung garap. Kaya katanad nu Allah lala na makauntol na so lalan kaya pag inito umanga tawa ini kalimuyan orian yan na emigrasi. Dahil siya kini yung mertag. Amertag. Amertag. Alhamdulillah. Ay pia. May bisita atay na Na miya kwanta miya sebutan to. Ayab sa mga salimbut. Nagyang uto mga tawa miya nung ganoy sa okay ta kapag nitawa de bagi walda sa katantuan. Uway na ay pakisigiran walda nang ngeno. Baad no pa minisinggay ang mga sakutuayo. Ha? Mimba alarkano sa kuwan. Agama. Ada bagi wallah subhanahu wa ta'ala sa idin. Ha? Mana lalag na tumata na yung utang mga tao na miyaka panakuto. Na mga salibut. Inaloy sa giyang yakura na inna syarka la dhulmun adim. Mata na so kisa ko ton kuwala nagyutoy pipa porwa no pama ka panalibut. Na. Agyang uta mga tao na kilaing ka. Kilaing ka so mga salimbut uli na mga darwa ka ay kalkiran so pinggel bakiran. Agyuto na pakatanakiran. Ugay. Na so mga tao adaro mapad. Kabedin na pamana miyarateya. Na sumia marateya guping galibakiran sa mga pipiya. Na se kung mga pipiya adar pa kung mga surga. Kakuwairan sunganin akabayairan se kung kadnanian. Agyutuman nas kanian sukakayan amala. Pamana eb sa Fadlul Kabir. Salungan na mo rin nagingot o pama kakuwang ka sunganin sa nakabaya ka sa hadapan o kadnan ka.
Kaya miyaratiya ka na untula paratiya ay miya paratiya nga na so mga tao paratiyan. Ay maparatiya nga na so bagi paratiya Rabbul Alamin, bagi paratiya Nabi Muhammad, bagi paratiya Quran, bagi paratiya Sunnah. Na miya paratiya ka. Na miyang galibag ka so mga galibag mga pipiya mini ayo nakako inikidiyo no Nabi minggulalan ko Quran na gusto Sunnah so sego katawiron o mga imam. Mga tao miya pili o Allah subhanahu wa ta'ala. Ay gida ka? Ha? Kenapa lang unagya kuan niya ditiro na mapaparatian na ba kuan? Parasol go surga. Kenapa lang una dinya mga tawa di dan ditiro na siran na miya maratian na basiran de makapanakuto. Udi na basiran de mabaluya salimbut. Natian de manay kipagpili ni rangun nabi. Gyung utatalo ti manaha di tabi ti atano. Pamana inalawitano. At tigo nabiya kababaya iniyo so Allah sabab ko mga pagpara adinian kanu di kuan ipagpar pamanap ke guna kanu pama na kababaya ko niyo sabab ko babaya yo ko Allah na kababaya ini so pamilya ko sabab ko babaya yo ko kuan berang ha na pitiro yang kira na sa tawa kababaya na ko niyan nagukababaya niya nagyang yakuan dua hasa nagususain nagusi amairan nagusi inairan na may pagpedakan ko darpang sa surga. Pamana on my level at my level in paradise. So Imam Hasan na epitero yan na sa tao kababayang kamiran ang gulalan ko o pamana puso yan nagubarukan yan nagudilayan na may pagpadami ko darpami sa surga. Na sa tao kababayang kami niyan ang gulalan ko puso yan naguso dilayan na saya pamana mas mababa ipangkatan. Na sa tao, kababayan kami niyan na ang gulalan ko puso yan, na di niyan mausar so barukan yan na gusto dilayan na si padugo ordinaryo pamaapo mga surga. Kalanggapan. Anda ka, mga di gabay na may pagpedakan na Nabi Muhammad. Uway. Ha? Marege? Ha? Pamana giyang kapagaluya ko benar na di o pa mga kuwan na gunting nga manardas apkili nga sumanga to miya ribat nagupkili nga sumanga to kuwan miya kauntol uway mga salimbut agoy man naralag na miya ginuntulan na kapag ginuntulan na parati nga sunabi uway at di nga ditiro na nabinga na si Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam na di nga bukuan perhatian na miya kuwan Giyang ko na katirwala na sumiya maratea gupinggal bikiran sa mga pipia na say ko mga pipia darpa ko mga surga kakuwairan sunganin akabairan say ko kadnaniran yutuman nas kanian sukakaya na mala natunoto. Dhalika alladhi yubashiru Allahu ibadahu alladhina amanu wa amilu salihat. Yutuman so pupenutulan wala ko mga urepanian asumiya maratea gupinggal bikiran sa mga pipia. Kau to miya kau matan ko bitya tanong. Qul la as'alukum alaihi ajran illa al-mawaddata fil qurba. Teruang ka ya Muhammad, teruang ka ada pengening kurkano saya. Teruang ka ada pengening kurkano sa makapantag saya asukay inunta. So kabobe inyo kung mga sisipagatungan na yan. Ugid na diyang yakuan na rukuno mga pada Muslim na ini pemananin sa giyunta illa mawaddata fil qurba ha sige na qul la as'alukum alaihi ajran illa al mawaddata fil qurba na iti tuman to na teruang ka ada pengening kurkano makapantag saya asukay inunta sukabobay ko mga sisipagatunganay na ini siya ko nabiyuan tayo hitunganay ron na tinatunganay kan kasakan ikwan pamana pembangan isa kwan sukay ha na inip man na si para makasilay na kang giginaway si kumanga tunganay. Pamana, pengenin na ragaw nabi, ako kinisampay niya na ragaw wagama, amiro masay, piya-piya, pamana, miya naguntaman, nagyakip ginaway nagkakikuan. Tunganay nga. Adi sugyang ya tunganay nga, naridwin niya sa pamilyaw nabi. Yuto katari mo, kuan. Pamikiran, ayam madakla hadit,
na ayapyang isa na binagyan ko to akabubaya ko Ali Muhammad pamanaginan so ahlul bait nabitan na Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. So mga pamilya unabi mga rugu nabi. Why? Na di ka no pakilalong di niyo pamana di niyo palalong ginawa niyo. Aba ayama nagyang kaya aya na ayapyang niyo nabi sukay ko kaya panaguntaman niya na kaya jiya dia na kini panulun niyan ko agama tanto ro na miya rasay na giginaway kan watutungon na Sallu ala Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Nari marege? Ini di mare. Ini sabihin na. So katutungannya, ati matatang dito katutungannya. Uway. Na ino cara pagkakabubay sa sobra. Tutungannya. Na. Gitu iketero na gyang kana na pamana kababay ko pamilya na binagina na kay pamana anto na ni mapia amal. Paduko miya makapia amal. Galibaganan. Agyang to kabubayan ka sunabi paguyag ni ka sunayran pamana ipendawang kasiran ng gulalan sa barukan dila pamana puso katero kuan galibag. Ha? Nasa tawang galibag sa mapya. Pamana aya initungan wala sa giyong to so kaya pia mga niyo nabi kakabubay ko mga sisipaгаtungan na iniyan na galibag ang mapya. Ha? Nasa taw ang galibag sa mapya na umana na meron aro sa mapya. Pamana giyong to pingilibagyan na mapya kabubayan niyan sa pamilya nabi na pagumano-man na nun Allah subhanahu wa ta'ala. Mata na su Allah na manapi ang masalamatan. Maregayo. Pamanagyan kaya mga hadit makapantag o pamilya na binadid no pa makilungan ng katanto ang mga aguan. Ibarat nagyang mga hadit. Man mata ala hubbi Ali Muhammad mata syahida. Mata mustakmilal iman. Lagi dito mata o pamakakuan na mutaki, pamananang gila. Sa tao, kapantagan, kapatay, kabubayan niya sa pamilya nabi, na miyatay, miyata rotop so paratiyan niya. Miyatay kanya na mananang gila. Miyatay kanya na kiarilaan. Miyatay kanya na shahid. Nino nga man, adid na kuan. Asarap kabubayan ka sa pamilya nabi, na kapantagan ka kapatid na miyatay ka shahid agyong uto shahid mga syuhada miyatay sa dalan ko Allah na di ka pa kaya banga terwa ba maatay di ka pa kaya banga pikira maatay ka uyag-uyag siran na di nyo katawan na tig Allah uyag-uyag siran na pagpernami siran Pata na ako tagawag ko nagsasay. Sira naman kasi siya nagtubay na ito. Anto na. Agyong uto bubay ako pamilya nabi na arag supama o kapagunuting kagiran. Uway ka na ba, pamana gibu dingom ni katero ap kububen ka sa pamilya nabi, ugay na ilen so katero ka ilen so galbaga ka, bapia giya puso ka na bensin, na milalala ko na bubay ako mga riduweran, na kanabo to bubay ako pamilya nabi. Karangit ako Uway. Say, Correct. si utama sa yung tadileran. Inumadag lima to silawat, dinyan kebadan sa salawat, kakagiya si bucang ko tadila. Anana, Makasisang ka. makasesang kagi yung kutang puso ya. Sa dila na doon sa play. Daw na raw tanaw. Namo na. O pa man na, Ya Ali, da kabuber ka inunta na mu'min na guda akararangitar ka inunta na munafik. Ya Ali, so munafik na di ka niyan din kabubayan na so mu'min na di ka niyan din kararangitan. Ya Ali, so mu'min na bapia bentul na pamadur fiqar na di ka niyan din kararangitan. So mu'min na bapia bigay ng naging etago dunia na di ka niyan din kabubayan. Munafik. So mu'min na bapia tingin betul na kakakuan. Padang. So munafik na bapia ibigay ng naging etago dunia. Na gina na mga munafik na katukon silang sabab ko bubay ako Imam Ali. Ay ato, sinasuy mo mali. Why? Miya balo. Di mapakapsingga ya so
mu'min na gusto munafik uda so Imam Ali. Etos ko mu'min napkububi ng suwan. Imam Ali. Etos ko munafik napkirarang kita ng suwan. Imam Ali. Ha? Na mga pinalamatan no. Laman eh. Ayan number A. Agyang gaya kuan aya na 42:23. Yang gaya qul la as'alukum alayhi ajran illa al-mawaddata fil qurba. Ino to? Anto na iungangan sa agyang gaya kini daftar nun sa agyang gaya Quran. Pamana aya imbalas ko nabi ko kini sampay niyan ko benar. Kini sampay niyan ko Quran, kini sampay niyan ko turuan, kini sampay niyan ko sindaw. Nagyang ganun pa kababayay ko mga sisipaгаtungan niyan na ato na mabubaliro na kuan. Hikmah, nakagiyamyalo imambu. Sagyang kayo pa maaya. Surah Al-Furqan, aya katiru Allah na tigin na ilaman naging katiru Allah. Uman din na pagaluin naging kaya may pantag sa sukay na batian tanwa naging kuan mga katiru Allah. Tigin na aya number 55, Surah Al-Furqan, chapter 25 of the Quran. A'udhu billahi minasyaitanir rajim. Wa ya'buduna min dunillahi ma la yanfa'uhum wa la yadurruhum wa kana al-kafiru ala rabbi dahira. Napsimbaniran asala ko Allah so dikiran pagkaumpia, gudikiran pagkabinasa. Namanya beliau so kafir tabanga usurang kukad na niyan. Ari dito sa lumasa. Marego to. Kagi matero to wala. Allah subhanahu wa ta'ala agyang gutuha pamana na mga tao psimbaniran anapsimbaniran asala ko Allah. Napsimbaniran asala ko Allah so dikiran pagkaumpia, gudikiran pagkabinasa. Namanya beliau so kafir tabanga usurang kukad na niyan. Peter Allah ayat number 56. Wa ma arsalnaka illa mubashshira wa nadhira. Nada kya sugwa merka hey Muhammad arwar sa pupumanutul sama piagu pumakektiar. Anto naging mga haditay na luitano. Aguyeng mga ayat kapamanutuloy sa kuan. Mapia. Na pwede mo na pamasok kapamanutuloy sa kuan o paman nakapamakektiar. Ha? Tamang bakay. Oh. Nagunian tiruan na. Gay ungan. Ino to pagi upama na pinigitiru o Allah subhanahu wa ta'ala ko Nabi Muhammad. Ya Muhammad, tiruan kakiran, ada pengenin kakiran na sukay. Kung kinisampayan kakiran ko Islam, so benar, so agama, so Quran. Inunta na so kabubay kung mga sisipaгаtungan na ka. Nanto na sabab. Tigman wallah, qul ma as'alukum alayhi min ajr illa man asya'a ayyattakhida ila rabbihi sabila. Teruang ka, kena ba ako kano pengeni sa makapantag sa sukay. Ugay, nasa tawa kebaya na an makakuasa lalan kukad na niyan. La ilaha illallah. Salawat. Salawat. Nanto na ikuan. Kagi matiruto kuan Allah na tigyan ko nabiya wa tawakkal ala al-haqqi alladhi la yamut wa sabbih bihamdi wa kafa bihi bidhunubi ibadihi khabira. Nasarikak wallah uyag-uyag aso di petay guptes bigan nagaso pudir kanian na makatatarot kanian nakaip ko mga dusa o mga urip niyan. Mananalag na sunabi na piyakay kterya kuan pamana edna sariging na su Allah. Miyara te sa daparate aging mga maranaw. Naknabangan na awidakal. Nasarig ka ku Allah uyag-uyag aso di petay guptes bigan nagaso pudir kanian na makatatarot kanian akaip ko mga dusa o mga urip niyan. Pamana ne no ka yang mga kadusta no mga urip na natiwul na nakataw ng buhay. Penunag yang mga tawa di kusa lalan. Kagyang ko to kabubay ko pamilya nabi na para to ko mga tawa kebaya makakuha sa lalanian ko kadnanian.
ay manalalag na mato niyan so lala na matitu o pa man nakapakasurga yan. Lala na matitu makauntol ko kapag inataw kasabapan sa kapakasurga ka. Aigda ka. Salawat. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Mata na kayo. Maluta pa namanan. Alladhi khalaqa as-samawati wal arda wa ma bainahuma fi sittati ayamin thumma istawa 'ala al-arsh ar-rahmanu fas'al bihi khabira. So miyaden ko mga langit agusulo pa gusunganin apaglitan aduanan sa ekonom ang mga gawi oriyan yan na mitek na waras. Oriyan yan na pitindingan yan sukapaar. So Allah ang masaling gagaw na isiyan ka to ko kaip. So Allah masaling gagaw na isiyan ka to ko kaip. O pamanaging kaya bitira, bapi anto na bitira na makapunutulur kaon kalano naging kayo pa makabubay ko pamilyaw nabi na kaya miya kapanutulo na sura bula alamin. Uway, anto na masusuwaging kay ars na kakisabutiro na so Allah subhanahu wa ta'ala. Nari, anto na. Ikataluaya. Na emang buwan giyang inalutan no aya na ay number yan na 2557. Giyang ito kagyan na 4223. Giyang pa ayatul mawaddah gitu dun. Ayatul mawaddah, the verse of love. Na giyang pa angka makakuha sa lalan kakukanyan ka na 2557. Na giyang ko to kapakakuwang ka sa lalan kakukanyan ka na parar ko to. Ay mambuayan yan na aya number 3447. 3447. Surah Sabah. Aya number 47. Ugay na sudatan pa nakabati sa gyang na aya number 47. Na bati ang tanong doon na gyang kaya 46, aya surah Sabah ay katiru Allah na aya number 46. Qul innama a'idukum biwahidah an taqumu lillahi mathna wa furada thumma tatafakkaru ma bisahibikum min jinnah in huwa illa nadhirun lakum bayna yaday adabin sadid. Daman nagauman tirun wallah gyang mipantag sa kwan sukay nanaunaan yan. Terwang ka aya bua ipengendawa kanarkano na isa. So kay pamayan digniyo ko benar sa mga pantag ko Allah sa madua-dua kano sa matarambisa kano orian yan na pumimikiran ang kano da ko Muhammad bapadiu ibiteng pamanagyang kaya mga katero nabi mi pantag ko pamilya niyan na bakagi ibiteng sunabi gyang kaya aya amini sampay niyan para ko pamilya niyan na pusa beteng yan pamimikiran ano tindig niyo so benar. Aya advice akan na giyang yakakabubay ko pamilya nabi na puso dila barukan kantano sila may pagpada daruang ka ayabu ay pengdawa ka narkano na isa so kay pamayan dig niyo ko benar sa makapantag ko Allah sa madua-dua kano sa matarambisa kano orian yan na pupumimikirang kano ada ko Muhammad apadiu ibeteng ada ko kanyan na inunta na po makakitiar kano o dapan so siksa asangat. Mata na sa dimunot ko pamilya na bina tinirukan. Agi mga pawalo. Kapag pumakusya sa mga kuha. Kakuluti kong buwatan ng nabi. Nakan na po pa, man nasa po pumagusya, man na ba pumitinga. Uway, ba piya sa katano, nakanabatan na pumitinga. Kaya po, man na maka, ayun, si Sagir kaya katiru Allah, si Muhammad. Pagi katiru namakwa na. Dako, padiwa mga siya, iba biteng. Biteng.
Asiran di pagpumagusay ko, lala na untol. Lala na untol. Inalin ng aparate. Maray ko to. Ha? Natigman wallah. Aya number 47. Qul ma sa'altukum min ajrin fahuwa lakum. In ajriya illa ala Allah wa huwa ala kulli shay'in shahid. Teruang ka ada pengening ko. Arkan wasukay. Kagiuto narakiyo. Da asukay akan inunta so sisi ko Allah. Uskan yan isaksi ko lang wantaman. Di na nagya pinigitirurak ni Allah. Da pengening ko kan wasukay inunta na suka bubay ko mga sisi pagatungan na yan. Ginan pamana paranan ko mga tawa kusa unto lalan si kukadnaniran. Na parar kan wanan. Kenapa kan para? Kaso sugaya kan subala sakan na siya kan kakuha ko Allah subhanahu wa ta'ala. Ha? Dige na all mas sa'alatukum. Teruang ka sunganing sa napiyang niya kan narkanuakuan. Sugay. Apa di ko sugay? Na parar kan wanan da tige na balasakan inunta na si puno ko Allah. Naguskan yan, saksi ko lang wantaman. Paman nagyang diyan ditiroon, nakasasaksiyan ng Allah. Diyan na pa ma-reaksyon yung, operatya ka no, nakatawang panananukuan. Allah, o pagunutin niyo sa pamilya ko, na parar ka no. Ha? Nakate. Aya number 48. Qul, inna rabbi yaqdhifu bilhaq, allamul ghuyub. Teruang ka amata na sukan ng unay sulungan subenar. Lebih mata ako mga gabe. Pamana lang unya yung pitero taro na palid na sorong ay wallah. Pamana giyo pa may kuan. Ayad na kipanulong sina surah bula alamin. Para ano mga surga yung mga tawaya kabi na mga surga. Kipan na ng gila. Di ka papadalaman sa mga poso ilan sa kuan. Dengke, gani, rarangit sig. Kung mga tao pugunot ko na binagusto pamilya niyan. Ha? Udingin ni paratia. Nakatiru Allah natigin na qul jaa al-haq wa ma yubdi'ul batil wa ma yu'id. Teruang ka miya kataling umasubenar gudi maka pepun suribat gudi pakakasoy. Giyan na aya benar na giyan na nakabubay ko pamilyaw nabi. Kaunuti ko pamilyaw nabi. Kasalapi daw ako panulong pamilyaw nabi. Naginan ni benar. Pero ang miya kataling umaso benar, gudima ka pupuso ribat. Pamana gyung utaribat na miya gumbasay man, miya cancel. Miya cancel lagi ang na salakawa pagunutan, salakawa kebubayan, salakawa di panunggiringan. Aya ka panunggiringan, aya pamana kaunutan, aya kebeluya ladiwan. Ha? Yung utwa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Nasiku oriano nabi na aya mga uswatun hasana na so Imam Mali, Imam Hasan, Imam Husain. Wa nagina ni benar. Ha? Qul jaa al-haq wa ma yubdi'ul batil. Wa man atiruang ka miya kataling umaso benar gudi pa makapupun so ribat gudi pa kakasoy. Ya, gumbasay. Miya gumbasay so ribat. Di makapupuna, gudi pa kakasoy. Nanto na miya suwa. Soalan na tato niya na piyag-ibat-ibatan. Tige na, qul, tiruang ka ya Rasulullah, in dalalto fa innama adillu ala nafsi, wa inihtadaitu fa bima yuhi ilayya rabbi innahu sami'un qarib. Ha? Tiruang ka, umadididig ako. Paman, nakididig sunabi. Paman, nagito ni ka tiruan yan, na diyan kaya pitirwa ka na nakano, naknabay ni kadidagan, kabinaray, nadinipiratian, ha? Natiruan ka, madididig ako, nakididig ako sa Cebu, pakatan ako ginawa ko, na umakauntol ako na sabab ipagilaham raknuwa o kadnang ko, matanas kanyan ipupakanag amarani. Manag, yan kaya di ka nakano ditiro na tigunabi na sinipun ko Allah, inilaham yan rakan. Yan nun yung dipiratiya, aknaba ko madididig. So Muslim na sisaksin niya na sunabi na pamana makauntol. Ha? Yung uto lalano na binagito ni lala na matitu. Orian yan na di nga perhatian. Na niya type maso madakalataw.
lagi ang utapuna nagyang utap kuan kileng at tigol da sa mga salimbuto. Na man na konklusyon na walau tara id fazi'u fala fauta wa ukhidu min makanin qarib na umaylengka so masa akal kekiran na da kapaka pelagwiran gugandaran sila na pun ko darpa amarani. Na ay problema na waqalu amanna bi wa anna lahum tanausu min makanin ba'id. Nagiti maragnon. Waqalu amanna bi na teruuniran na pera ti amis kanyan. Diyan nga panulong nabi. Pamana lango na ya bitira na ebu musero na sa Quran. Guteruuniran. Waqalu amanna bi wa anna lahumut tanausu min makanin ba'id. Gotero nila na pera tiamis kanian. Di na pera tiami aging may pantago babaya kagkababay ko pamilyaw nabi. Kagibitira si. Gibitira. Gotero nila na pera tiamis kanian na anda manaya ikak paruliairan ko keraut ko katubat pun ko darpa amawatan. Pamana the time for repentance has already expired. Now pamana kagiya putay ka o di na pakanaraka ka na tiga pera tiyam yagi nga na kabubay ko pamilyaw na biya inyang bupya pamana piyangan niya sukay pinigi panganiro nuwalda sukay perhatian kay manto it's too late. Gupon mau nagyang uta kapatay makaw masukapatay na tiga benar ang uta pitiruinas na imanto na kabubay na kan so pamilyaw na biya it's too late. Dir ka bakang guna sukuan ka perhatian ka pamana owa nare dia marag kaya tinggasan kena ka tinggasan dapat tinggasan apa perhatian ya Bitero to pa pamato. naman nga katiru Allah mata na ikukuan wa qad kafaru bihi min qabl wa yaqdifuna bil ghaibi min makanin ba'id. Sabnar ay nung kere na tugwani gupupeng sar nila sumigagaib ko dar pa mawatan nakati pakanaraka na mga siya mabuto po makanaraka wa hila bainahum wa baina ma yastahuna kama fu'ila asyaihim min qabl innahum kanu fi syakim murib. Nakalata Sama no to na Gyan kaya siya na kanaba si Buhay ako pa man na kaya ba sa Ubay Ibrahim sa uwe kagyang uto mga tawa di perate ako benar lagi day lagi dia misang ka misanga na lagi dumang buo mga tawa misanga ko miyaw na masa na grupo mabuhay ka misang ka uway asya ahim lagi dilan sa kapit ay kapitiran na dilan na piratean so minitaling mo mga nabi dilan teling dilan perhatian ay kapitiran na dilan perhatian aba so mga pamilyaw nabi na mga imam, mga wali, mga amir, mga khalifa. Dilan na perhatian aba ay lingguna na o mingguna na kulala na matituno so pamilyaw nabi. Dilan perhatian aba so pamilyaw nabi na aimmatul huda, the imams of guidance. Nabuto Muslim kakuan wah miya karere ari emig nakalatan siran aguso masisingan niran kapakasurgiran lagi do inikidia ko mga isiniran sa kapitugwani mga tawa asar buwag ya perhatian niya na di perhatian sa komplet pamana pwede na pagingaran sa Muslim na tiruangon sa mga katiru nabi may pantag o pamilyaw nabi katiyo na di at dia kanunutan si Kuan Abu dia kanunutan si Agyoto uway kati kaya kan perhatian naging mga Shia dia kanunutan si Ibn Taymiyah kaya pagunutan na ka na so Imam Hasan nawatapan Imam Hussein Kaya saya serang mapulisan kaya mga lagi o grupo miyang auna niran
ang mga kuan Upama nagyang ko to asyaihim Payang niyo Nabi, pamana panduan wa Allah subhanahu wa ta'ala ko Nabi. At tiruang ka, ada pang ni nagakiran, asukay, kung kinisampay nagakiran ko Islam, miya Muslim siran. Ugayid nakabuberan, masip katungan na nga. Ino to, naan sila na makakuha sa ukitiran ko kad naniran. Ino to, nagyuti mapia kira nga para kira no to. Na di silang perataya, nagikisweran. This will happen to the antagonists, the enemies of the truth. They are pretending to be lovers of the Ahlul Bayt, but they cannot accept the truth from the Shia. Mga taway, mga kuwan. Ay announcement siya na tumiyawag si Dr. Rob Saragakal, ano na mga Shia kaberang mag-indiyalog sa Quiapo, mga Sunni, mga kuwan, Salafi, na mibiter yung unay wan tunay kuwan, pamanaukit, ay katinian. Tiga na mapianan, pamimikiran, ha? Today topic si dapat yang topic na ino si Saragakal, Sunni or Shia? Bumapakata, nakakagyong tapitiri sa ragakan, nang kaya libugan ng kaya tao. So, kaya kapapatag sir kanya na kaya libugan. Ha? Yan kaya, kaya tiro Nabi kagkababay ko Imam Ali na gusto pamilya niyan. Na mga inapido Nabi piyang wanilam so Nabi cross-examination na. Ya Rasulullah, paman napagi parati ang kami suwala na perati ami. Ha? Perati ami Nabi ka. Piya kasumbayan kami nga langon na pingudaw lami. Ato nagyang kaya pitero ka kabubayan so pa Imam Ali. So Ali, bayin niya ginawang ko pungguwala. Kami nakis ni Ramsunan. Uy. Ino so Nabi na di magibut at tigin naginak na baka na ikuan. Pamanabaya ginawa ka punay kukuan. Assalamualaikum. Na matiatanaw din sa mga kuan comments. Tao. Salamun alaikum Munaim Datu Imam Said. Arwaksi Sarif. Salamun alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajal farajahum maribik Mustafa. Assalamun alaikum Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajal farajahum Dino Salbu. Salamun alaikum Merganusan Langon. Ganson Pakalaunte. Salamun alaikum here in QC. Assalamun alaikum Abitan warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajal farajahum. Roger Malawani. Salamun alaikum. Rasdi Lanto, salamun alaikum. Merganusan Langon watching from Zamboanga. Su Shi. Giyap man na kararasta ko pagunot ko Ahlul Bayt na ini una din o Imam Ja'far as-Sadiq na so pagunot kami na kasagadan yan so lagi do kaya sagadan nami so bawat ano nabi ko kay po so nabi na lumialan siran sa karumasayan na so siya ay man to na matag katero. Mako Abdullah Kuyanas ayabu adi pamanganin o nabise kung mga umatian amranaw nakabubayaan gu pakalbin iran so pamilya niyan na di din nagkakol ko mga amranaw imanto amasa na tanto ko maligut ko nabiran maligut ko nabiran at tubat kanwa kay ang mga amranaw. Mako Abdullah, salamun alaikum. Rekanusan langon ang mga Shia Ahlul Bayt. O saka amranaw apawal ko pamilya Nabi. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam na inos ka amranaw apawal na so mga pamilyang ka
lagi do tingid ka minsan guwata ka gusto mga apo ka na pimaratan o orian o kiyawafat lagi o kada to gusto Abu Bakar gusto kabenariran na ro panataman na taman o ginawain ka balik Islam aulamapan mapiyang yakwan komenti Mako Abdullah. Assalamun alaikum rakanusan langon Shia Ahlul Bait uska amranaw apawal ko pamilya Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sika amranaw apawal na sumanga pamilyang ka lagi dutungid ka minsan guwata ka gusto mga apo ka na pemarataan orian o kiyawapat ka lagi do kada to gusto kabenariran na daropan na taman o ginawain ka balik Islam ulama pan na piyamuno iyan so pamilyang ka pakarila ka di ka maratabat sabab sa Muslim miyamuno kiran impossible psibar kabaden malukano pamimikiran ng mga amranaw tanto tanwa miakal ang mga ulama tanwaya asuni dirandan pumanutulon sa ko mga khutbah gusto mga seminariran si Tanobu miyanag kung mga Shia ay mala na siguruan nas alhamdulillahi rabbil alamin ha yung to panirano matanwaya asuni dirandan di kan marata-bata mga suni kanding iwan na napado. Ha? Kusain na Abdul, salamun alaikum. Sulaiman Sumedang Sebang, salamun alaikum nas. Mag-iingaran sa Muslim na di makukumpleto banagakian. Inibagakian bu sulinang pagunutan. Pamana di na litero na mga Muslim siran nakagiyang utaka mo Muslim ran na not complete kay ibabaga kiran so titu pamana pagunutan ko kapagagama ha iya arayo salamun alaikum Saduddin Abu salamun alaikum merkanusan langon Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajjal farajum Dino Salbu salamun alaikum merkanusan langon Zubaira marumsar mipangkat salamun alaikum sanlangon Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajjal farajum Manilin Gafur salamun alaikum Abdul Satar Muhammad Jasim Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajjal farajum Fatima Turugana na Pangkuga salamun alaikum Kuya Nas Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad from Maykawayan Bulacan Khairunisa di Muhammad salamun alaikum Amin Sabto salamun alaikum Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad Hiroshima Maki salamun alaikum Amir Sangkupan salamun alaikum Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad from GMA Cavite Roger Malawani salamun alaikum Haji Amir Hussain salamun alaikum Bangsa Moro Justice Democratic Party Susi Giapman miyabati ano to Salahuddin Sarip salamun alaikum watching from Kapatagan Lanao del Sur Mero Baraucor salamun alaikum Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajjal farajum Abdul Hamid Laut salamun alaikum Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajjal farajum Hasan Alawi Dumagu salamun alaikum Dato Bimban Salangit salamun alaikum Abs Imam salamun alaikum Abitan salamun alaikum warahmatullahi wabarakatuh Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad Munaim Dato Imam Said salamun alaikum Rasdi Danto salamun alaikum Question and answer ano na ipakisiyo Allahumma salli alaikum Abitan Assalamun alaikum
Sapia bi ampatwa salamun alaikum guru ami deden amada kala komentami. Kas kami na teta na kami ko siya ahlul bait masagugud guru. So usen ka madakal kami. Mga tuko kami na miya siya lang na bukid nun. Lang na maranaw ron. Ha? Uwan. Lagi akuan. Dataraw lunggo po nagirakuan na sa timan na cellphone na dinan di ikuan. Timu-timuan. Kaya gyung uta siya ito pamilya idim na diniyab sumunan sa mga taon na baka nagmati sa 2 kumail. Uwan. Syukran alhamdulillahi rabbil alamin. Tanto maraya gagyan kaya kuan bitira tano. Gyan kaya bubaya ko pamilya nabi na panduan na Rabbul Alamin na papasod ko Quran. Lagi dagyan kaya kialawin yan sa surah Maryam. Pamana para panay ko Imam Ali. Kaya katiru Allah na tigin na pamana para ko Imam Ali gusto mga imam. Gusto mga syairan. Yang kaya katiru Allah tigin na innal ladhina amanu wa amilus salihati sayaj'alu lahumur rahmanu udda. Mata na sumya marati agupinggal bigiran sa mga pepya na singgayan siran din uwalda sa masaling gagaw sa kakasi. Pamana gyan kayo abubaya ko ahlul bait na padid na ko ini singgay walda kakasi. Adna mga tawa o pamana miyapili wallah singgin yan sa mga pusuwiran sa bubaya ko pamilyaw nabi. Na din naman mga tao agira keto ko niya naska na siya ka na o pamana dimbelo ya kakasi agyong uta kabubelo yung kakuan. Siya. Pamana bakay ran din nabkabubayay. Yung nga katiru Allah innal ladhina amanu wa amilus salihati sayaj'alu lahumur rahmanu udda illa al mawaddata fil qurba. Inunta so kabubayay uli na bubaya ko mga sisipagatungan ay tigo mga na padaw nabi antay gitungan ay ron tigo na tungan ay kan ngayon kabas kay nabi tigo marana wadi ka kabubayay nga so tungan ay ka tunaw to teknik teknik to ikuan ay ako na piyangan niyo nabi na ay bupang ni nakanargan sa akin isampay nakanargan ko Islam nakabubayin sa mga tungan niyo Mawaddata fil qurba. Ano mo lang qurba? Love for the kindred. Babaya kung mga sisipagatungan ay na katawan tanuwag yung kaya kurba na lalayo na pkilo sa kuran na pamilya ko kuwan pamilya nabi uway yung uto datarang ta homes na bagian ng nabi bagian ng Allah bagian ng nabi na gusto mga sisipagatungan yung nabi nabangad na pagkakala sa Allah nabi katiga di ka sutungan na kan ikabubayan na kan o kabubayan tanong sa pamilya nabi na sa mga puso tanong na may isa that will be the common denominator uway na may alawit tanong kagi piya ka po pangkata ana mga tao yung utabubayan ko pamilya nabi na sibu ko pusuiran napakasurga mambu ugay na ordinary level uway yung utop man na puso agukatero na lower level nagyang uto puso katero galabag ay nasiringan ka na sa pamilya nabi ato no to privilege you will be at my level on the day of judgment at tiguguan you will be at my level in paradise on the day of judgment. Bigang gaw Allah sa opportunity pamana mipsiringan na kasunabi di ko namawatan. Kenapa ka sa luwel pamana pamana one level lower kadi ka sidno pa makukuha niya. Uwan. Pamana gyung uto kasurgan no nabi na pamana misisiringan na ka. Gwapi maloko na maawat. Kasaram ya kasurga ka. Ugay na bigan tano wala sa pamana burger kan tano mo sar. Puso dila kuan barokan. Galibag. Na usar tano na
anta no misilingan na sa mga pamilyaw nabi. At tumatana, agyan nga na mga pamilyaw nabi, na mga pangulo, mga kangudan sa surga. So, Fatima Tuzara na baya labi yung mga bay. Baya labi sa dunia sampai sa akhirat. So, Imam Ali na Amirul Mu'minin, Imamul Muttaqin, karamallahu wajhahu. Ha? Oriyan yan na sa lakawa kabubayan ka, penuganuin ka, si Tigu Allah, penakuto ka, penalimbuto ka. Bakor ka no pimbalan na agama, ay pimbalan na agama na pagunutan na mga tarpulan no. Uwe pimbalan na agama na inipon ko adam na pagunutan na mga tawa piniliakan. Ini kalimuakan, siutiakan, teoruakan. Neno ka no di ikuan. Pagunut ko ahlul bait, baad na ano nabi siuti sa sampurna kasusuki. Innama yuridu Allahu liyudhiba ankum ar-rijsa ahlal bait wa yutahhirakum tathira. Baad na umma sa dunia, alawan no nabi gusto pamilya niya sa kaya suti agina. Na pangiraw adiga si si Abu Labadr. O pamanadin maburkira nun na pamana. Yan ang mapurwa ka sorgaan na may pagpudera nun so pamana mga sahaba gusto mga nabi. Oh, kadua na ayang mapurwa ka sorgaan Nagyang ko takapkili ang kasi ko Allah. May akalapas. Mapuro ka surga di ran. Yan na inusay ka, natalawa lebili ano pa ba? First lebi lagi ang kuta pa man ako so. Ikadua lebi lagi ang kuta puso, ako yang kuta katero. Ikatlo lebi lagi ang kuta pa man na katero puso, katero ako yang tabarukan. Ani pa ko pud kaso, sika ko pa man wag nabiyo. Ako so pinakamapuro aw pa man na kasurga nagyong kuta kay lenga. Sa ko Allah tabaraka. Yan ano pa may isa. Ang problema na may ano kami. Mga atin pikiran naman sa kabubuan anniversary celebration sa Lunita Ikat ino sa katano man oh ari ang ngayon na pero nag-live muna ako na ino tano upama na si tanong man nabunta man sa kapakaw mo tanong sa hanggang matatang mag-taxi ka dito. Kaya ino tanong ko na oh pa saan lagi ka dapat tanong papunta tayo Adi sa tanong Lunita sa sentro, katanong ko man na may chesa. tingnan natin O pa gaya mga bagarita nung namin kay pag-isya siran. pumunta ka na dito Napay siya sa tanong man sa wala, mabuti ko na yung sa pamilya niyan. o sige magpahinga ka muna Ha? Nagyan kayo pa man na sa katanong, kasi tanong mapali ko pa man na mga Okay. mga tawa puno tigiran. Taman ko mga sabat na taman rakatan na puno to tanong kiran. follower Ha? Hindi silang kon man. alawan mo na yung sa pamilya ni Hindi silang nang buka lulubay. Kabayin po nang bala mirido kirang kwa lulubay. nakatero dako pusuiran dako galibagiran pamanag yung tadi di teroon napkatukawan na sibu sa mudul ka gila na miyalo yung kalibiyan ng Imam Ali na bedem kikurte nga Ali puputaan nila di na benar ha anak teroon ka kalibiyan ng pamilya na binatingin na di na benar so parte ko to ako munay madatu Imam Said salamun alaikum ARWX Sarif salamun alaikum Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil farajahum Mariam Ampuan pakay sami anto na ay kaswa utaw rarastaan yan pagkatagin yan sa mga Shia Ahlul Bait taman sa miya wafat na din yan din tarima unutis sa Ahlul Bait o Nabi kailangan sudalil sa Quran agu hadith balasang gawa Allah subhanahu wa ta'ala adna mga hadith miya batiyatan ayakatiru mga imam ayakatiru mga imam na tigiran na pamana mas ipkala kami aging mga tawalinan di tiroon kabubay ang amiran ugaid na re-redo nila sa mga tawa pugunter kami mas dili ka duto at tingin na di sudah jad ngay no nakagiagyang uta mga tawa di na di tiroon na kabubay ang amiran ugaid na re-redo nila sa mga Syiami na yakatawi kira na Muslim ha na mas
dangerous na natigo mga imam di sudah dyan. Wai kagi dimenangin. Mamantin na kebuben yang sukuan. Pamilya Nabi Urian yan na tigo mga imam na reredu nilang bisu mga Syiami. Ano man natiro ko mga kalibian nami, kabna rami natira na kuan. Dedag ka, musrik ka. Kuan. Yang kaya kuan pakai sa ay Maria mampuan na miya sumbagid na gyung takatiro wallah sa gyung mga ayat. Adna mga tawa salimut komino sa mga sakuto wallah ayran pugnutan ko kapag gagama. Na piyakata na wallah kailan so bala so pinggal bekiran na pagkata nagiran. Tumatanaw to. Gyung to may pantag ko bubay ako pamilya Nabi na lagi dag yung takialawin yan sa sura Asura. Ayam ya belu ya pasudan na tigu Allah subhanahu wa ta'ala tigi na anto na ini ayat number 21 tigi na am lahum syuraka o syara'u lahum min ad-dini ma lam ya'dam bihillah walaula kalimatul fasli laqudiya bainahum wa inna adh-dhalimina lahum adhabun alim. Baadan mga sandugu iranamimbal kiran ko okit asudi suguan naskanyan wallah na uda sukatiru kokuman na miya kukumsiran din na mata na sumanga darwa ka na adna bagyan iran asik sa amalipris. Tara dhalimina musfiqina mimma kasabu wa huwa waqi'un bihim walladhina amanu wa amilus salihati fi rawdatil jannah lahum ma yasha'una inda rabbihim dhalika huwal fadlul kabir. Kailan nga so mga darwaka anto na bisagi nga na mga tawa di pugunot ko pamilya Nabi sa lakaw pugnutan yan narirido nilam so mga tawa pugunot ko kuan. Kaya Nabi, maptiro ka na ng mga kuwan, nabi mga salimbut. Kailan ka so mga darwa ka ay kalakiran, so pinggal bekiran. Gyuto na pagkatanakiran, na so miya maratiyan na agupinggal bekiran so mga pipya, na say ko mga pipya darpa ko mga surga, kakwairan sunganin akabayran si kukwad na niyan, gyuto, man naskan yan so kakayan na kuwan. Mala. Okay. So gito yung mga padakuan na dalil so tao kapantaga nakapatay kira lang itan yan sa pamilya Nabi na miya tayo kafir. Yan ang hadis yan. Uway, gito yung hadis yan. Miya tayo din yan din mabaw so baw mamot o surga. Matayag yung utatawap kira lang itan yan sa pamilya Nabi na makaumasa hadapan wala nakatatataka na binang yan. Miya po kasi din ko ayaman na lalag na panginam ko limu Allah subhanahu wa ta'ala. Miya kadakadaka lupa makuha na uway. Sa kumunapik ang gusto. Na gyang utuwa kaya tiro no Nabi ya Ali da kebuber kay nung na mu'min na buda kira lang itar kay nung na munafik. Nanto na mituturo to bana munafik ang pagkakuan. Surga. Na baad na mga tawa pugunot sa mga munafik ang bapaka surga. Bapia ay kaya unutiran sa giyong mga munafik na dera na tibug o pamanakuan. Out of ignorance. Ada sila na kalimun wallah. Ada sila na pamaginagkikuan. Ustad Suhair. Gitu pamanatan to amadakla dalil. Giyang ko to Muslim paparatian niya sa Allah. Paparatian niya sa Nabi Muhammad. Di mamuasa, di sembayang, petunay niya sa zakat, di puasa, di menay haji. Na umaga na ito nagyong uta wilaya, parati ako wilaya o ahlul bait. Na damatarotop so kabubili na Muslim, na di ron pakanggiaguna so tawhid, di ron pakanggiaguna so nubuwa, di ron pakanggiaguna so sala, di ron pakanggiaguna so saum, di ron pakanggiaguna so zakat yan, aguso haji yan. Ngkay no, nakagya, ayat to sa kaya parati ang ako kaysa sa wallah, kana Nabi ko Muhammad, kakatarima o mga sambayan ka, nagyang utabiluin ka, aya panarigan ka ko kapag agama na sa mga tawa. Miya marati, miya pili wallah. Agyuto so Nabi nag sa pamilya niya. Hindi Yan kaliwanag. Uway, gyuto ilalan. Hindi sulalan sa patiya, sa satiman. Uway,
ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim. Bamiyadwalalan. Bamiyadwalalan. Nagyang uto alala na lala no mga tawa bagyan nila surarang ito Allah na miya ka lalaw to, miya ka dagdag la kafir. Agyang uto alala na bagyan no mga tawa mitiridag apaganin na Muslim na miyawa ko kamu Muslimi na miya ka dagdag la pinuto. So ayabu penubuan ka tituga maginuntulan nagyang uto alala no mga tao ini kalimu Allah subhanahu wa ta'ala. Gupon na aya gupo na yakaunutan ka na so mga tao bagyan nila surarang ito Allah siga kiran tumapi ka ay nga pananayanan so kayong kiniran ko benar na miya pasag gupo na yakaunutin nga na mga tawa pinikiiktiran na ka wala adi nga pagnuti ka mga tawa miyarati ka no atigwala na urian yan na miyong kir ka no na piyagumanuman na ni so kapugong kiryo agi nga na mga butal yun na udidin mamakaitam sa nga na mauri bapya o pamanaraki usubulawan sa aging kayakuan dunia na isang galiw kunyawani wa di masiksa na din ketarima. Ya, tim lagi. Oh, pakapusa. Timla. Yung nga na Fatima na sa mga timuan na bitira ko pura. Uwa. Timla sa lubang masa. Kaya nga natika lala na sa timalaw. Pamana challenge sa mga kano na there is only one way. That is the way of the people blessed by Allah. And no one can be more blessed than the Ahlul Bayt of Prophet Muhammad. Peace be upon them all. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Kung maraka isutaw, pamana pinaraka sutaw adini na prekugnayan sa pamilya ng Nabi. Miyate mo sa anak sila watan. Ay kare Jabar. Ha? Nagyap sila watan nila kung sampai ang naurian yan, di na po paratin. Uwa. Naging yung mga palisyan namin mga labutan dun. Tingnan ba niyo pumaginigasay kuhan? Nas kadiligado. Kami kakuha na miya siya ka no. Eh, pagkabatiran ko sambayang, pagkabatiran ko mga sunna, lango naman siyaran batiran sa patiha, na mabatiran mo ng kasati manalalan. Ha? Tigiran din kilay. Diyan kilay. Awat-awat sila. Muhammad Yahya ay problema o mga pagaritano mga sunni na amay ka inaluwing ka so mga hadith makapupuon ko Imam Ali alayhi salam na ay isumbagyan na ka na bakari siya laman ang utak ya betul ako ta ana alwin ka hadith o nabi pamana bantugan ng Imam Ali na paganip tirun ka na bakari siya pamana dataro mi tuturo na bakari kafir Wah, gitu. ha Biado dagan. baka mitiridag Alvin Tamano Zubaira Marumsar Mipangkat Haji Salih Ambulutu Muhammad Yahya Gamal Ali Amertagu 14 Haji Zubair Sapia Bi Ampatwa Iya Arayo Mark Papay Gamal Ali Muhammad Yahya Zubaira Marumsar Mipangkat Zubaira Marumsar Mipangkat Salamun alaikum disiran pakaraw Shia kaayaden miyaw na so di mga pipia katerwiran ko mga Shia basiran di kaya pamana pagaliw nira na kaya ame kami ka naraka ka ha kap maratabat Khairudin Busran Kabilis salamun alaikum warahmatullahi wabarakatuh Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajjal farajahum. Diego Mipangkat, Imran Sumale, Hasan Alawi Dumaku, Angela Rene, Abdul Sattar Muhammad Jasim. Nakati sukwatiroy Maku Abdullah. Sapolo Raguni Manto na Kiatimaran mga sunini gianan makipagdebate arkan rakisiran sa mubahala para katukawan so benar so terukan aribat na kiatukawan na so benar na pakalidas ko murka wallah inopan di pagato sa mubahala makipagdebater ka na nanaw sa da at tagsiyan ko akidan yan uwaden mubahala ko debate niyo Kuya Nas
na insya-Allah napada ko niyo. Kuniat iyo bapiada ako sa Manila. Syukran. Yan na mo bahala kip kalkiran. Tira na pulo nga sa taon na. Katon nila nagkutay sila nun. Munaim Dato Imam Said, salamun alaikum Bobnar. Gira da ata makasimbayang every Friday sa Masjid Makatalo na mala tai dusa. Igira pa man di pakuan ana ma-establish pa jamaah na kailangan na di makasimbayang. Bata bulabo gira ayo pa mga pagunutan na mga fuqahao lagi disigagay na Musabiyo Sayyid Musabi na kailangan sukakuan nakagiging kaya ingitin wa Manila udi naging mga pedeng dakuan mga ingda Wahabi na pa man ay tigil ka sa ginawa nga pagunutan ka na mga redwe o pamilya Nabi ha okay so gyud na pa makuan kaya tindigan ko pamana salatul Jumu'ah na nakatiro mga imam matalo Friday di ko makapamangapad na kuan miya munafik ka dito something like that ha so tantuan na malay kipan tagagyangan na salatul Jumu'ah Ma-establish ang uy guta darpa gugyang ko to pamaakuan jamaah ha na kailangan na ino ka panagunta man ang tanong makambel tanong mambusa ko ang tanong upo na mako agi nga kalano no are way collector ha Asnawi di Maukor sapi ang patwa Muhammad Yahya da pakisisan Haji Muain na di Pendato salamun alaikum warahmatullahi wabarakatuh from Ilocos Norte. Bagis na binaga mo na. kaya politik. Katorsi Haji Subair salamun alaikum Marganosan Langon. Marganosan. Haji Saleh Ambulutu salamun alaikum warahmatullahi wabarakatuh from Taraka LDS. Pamakakuan na pumbutan na nila ng mga hadis ka ihiran na o ba man mga daif ha Kuha. bapia so hadis sa punje ko mbutan na nabi lagi daw ta hadis sa punje ko Muhammad ibn Ali na napumbutan na nila sa gitu na daif na ay mo benar na cukup itu daya pamana mga hadis sira na punji ko mga kita tira. Tapi ang punji ko kita tira na putal nirap na ada. Munaim Dato Imam Said Notel Syukran Jasilan Insan. Amin Asnawi di Maukor Mariam Ampuan. Alhamdulillah matanos na masagugud so mga usen kaguro. Ami miya ka tuman kami sa kiyaw tiami ko pamilyaw nabi ang mga sote inikali mo Allah pinili Allah mga tao ko surga napsilawatan siran ko sambayang Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad Maryam Ampuan miya ka tumang ano insyaallah. Si Pedro, tunap sika pembeti ayo ko 2 mile. Inggira buat Tuesday. Giyan nga na 2 mile na aya okay kipuwit no mga siya sa dunia na every Thursday. Okay, nawad na singanin ka ko Allah paman nakabaya ka mituman o di na adna kuan awidakal ka nakapakaya bapya every day. Agyang nga na pa kapmbati sa agyang nga na 2 kumail. Raymak Natabiner Ismail, salamun alaikum from Dait, Camarines. Mata na kayo? Pamana, we are being watched everywhere. All over the
globe. Dunia. Hey, request ko lang na viewers na please share our video. Kagi pamana 1 month na miyada kapmura no niya kini akuan. Meta. Na kapia niya na mi share ka para akuan. Bapia aya bu siya butan no siya nagyang kaya obligatory. Ha? So kababayay ko pamilya nabi. The obligatoriness of loving and following the blessed family of Prophet Muhammad. Ha? Na ginan na miya ka malad na ilmu adid na pamagusay ng mga tawa romerido ko mga siya. Adid na pagusay ng mga tawa nabapugunot ko pamilya nabi. Leno niyo di pagsiran. O pamanagyang kaya galabagatan na mamanga padagaw na miya ka ka mamusakuan. Malabalas, ha? Kenapa kasi kuan pamana kabinasay. Pre, salam mereka kung di Kuya Kim TV. Syukran, salam. Kira di man siya ito? Si Kuya Kim. Si Kim. Sa vlogger. Okay, syukran. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Sita na butagoy sa diyangga. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidi Rasulika wa khatami anbiyaika Muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin wa salli ala jami'al anbiya'i wal mursalin walhamdulillahi Rabbil Alamin. Salamun alaikum jami'a wa rahmatullahi wa barakatuh. Salawat. Allahumma salli ala